Hello guys, good day. This is Kuya Chong. Karon nga atong isigutan is about types of mixtures. So unsa man daay ng mixture? What is a mixture? So it is a material made up of two or more different substances which are physically combined. Pasabot nahimo ang mixture tungod kay naatay duha or daghan pa nga mga materials or mga substances nga atong gitampo. For example, kay bali, coffee. So di ba ang coffee is o magtimpla tag kape ana to ibutang ang sugar, ang coffee powder ug ang water. So that is a mixture atong gisagol-sagol ang different nga substances. Or pwede pud og pizza. Di ba ang pizza is composed of the baking powder, hot dogs, ham, cheese ug unsa pa na mga sagol-sagol din ha. That is also a mixture. Okay? Now adto ta sa types of mixtures. So natay duha ka buok types of mixtures. Una is kining gitawag nato og homogeneous mixtures. Ikaduha is kining heterogeneous mixtures. Okay? So unsa man ni sila? Mag-una ta ni homogeneous mixture. So unsa man pud ni si homogeneous mixtures, Kuya Chong? So there is a uniform composition throughout the mixture. Pasabot kung unsay imong gihalo, kung unsay imong gisagol-sagol, dili nimo makit-an, di nimo mailhan. Okay, di na nimo maklaro unsa imong gisagol-sagol. Example, ila na is kanang kape. Okay, balik-balik ang coffee, no? Ang coffee is water, sugar plus powdered coffee. Now, inig magtimpla ka, makita pa ba nimo og asa dapita ang kamay? Di ba? Di na, no? Di na po nimo makitaan og asa ang kape. So, ina na ang homogeneous mixture. Di na nimo maklaro ang imong mga gipang sagol-sagol. Okay? Okay, so more example sa homogeneous mixture. We have kanang juice. Di ba? Ang powdered nga juice ug ang tubig, di na nimo maklaro ang powder nga juice, di ba? That is homogeneous mixture. Or kanang stainless steel. Ang kanang stainless steel di ay, that is a combination of iron, chromium, and nickel. Okay? Kanang tulo may naghimo sa stainless steel, pero dili na ka maka-identify ug asa na si iron, asa si chromium, ug asa si nickel. Okay? That is homogeneous mixture. Now, adto ta ni heterogeneous mixture. So binali ni siya. Okay, it is material whose substances are not evenly mixed. Pasabot wa matarong og halo. Sunod, combined substances can easily be identified. Pasabot kung unsay imong gisagol-sagol, maklaro nimo. Makita nimo sa ija mismong mixture. For example, kay bale, katong gayna pizza. Okay, so di ba pizza no kay sagol-sagol na sila. Pero makita nimo ang katong baking soda nga naluto, nakita nimo ang ham, nakita nimo ang cheese, nakita nimo ang pineapple, ug unsa pa na dihang mga sagol-sagol. So ina na ang heterogeneous mixture. So more examples sa heterogeneous mixture na atay kining assorted nga mga sweets. Kanang magsagol-sagol ta og mga candies, for example, or chocolates, or unsa pa na din ha, makit-an pud nimo ang mga imong gipang sagol-sagol. Or pwede pud og kanang fruit salad. So di ba ang sa fruit salad, makit-an jud nimo ang mga nagkalain-lain nga mga prutas. So that is heterogeneous mixture, okay? Okay. So that's all for now. Thanks for watching. This is Kuya Chong. Karon na hinumdumi. Kung kapudyon, pahuway ra. Ay pagunahon na nga di ka kamao, i-give imong best, paningkamot, of course, mag-pray. This is Kuya Chong. Bye-bye!